Kuya Rika, bilabay pa aga mag-adlaw. Hangtod ganay mo ga si Mana. O ga usa kagabi ni Ana. Yun ini. Aga nahitabo. Sir Rudy, Rita. mayong gabi, sir. Oh. O sabi ato. Sir Rudy, nagkailangan lang yung kwarta, sir, kay na-hospital lang akong anak na si Junjun. Oh. Sir, Pila may gikinahanglan ninyo? nagkailangan mo, sir, og 5,000. 5,000. Oo, sir. Nagkailangan nga. Ay, namo ka ba lang kasi niya di pagyapon na sa inyong yutang nagsaop, sir. Makabayad lagi hapon lagi si Berto ini, sir. Lita. Sir, manuoy ka, sir. Na ako'y kwarta dili pero dili ni 5,000. Kaya mo na deposito sa bangko ang sobra na mo kwarta. Pero, sir, Naay sa kalibo ay. sir, dili man ipaigo. 5,000 ang akong gift. Ang akong huwamon, sir. Lita. Manuoy ka, sir. Lita. Gawas ka wala ko'y kwarta ron. Kaya na-deposit na po sa bangko. Masa pa, dili po ko makabuhi na nga kantinara. Kaya nasayod ka ba yan? Gawa pa talag sugod og tanom. Pero, sir, niaraman vitamin mo, sir. Pabilin vitamin nga saop ninyo, sir. Lita. Sir, na-hospital lang akong anak, sir, na kinahanglan siya og tambal. Pangita na lang wala mo karibidyohan. Sir, Wala lagi ko laing kwarta. Wala ko ikahatag mo. sir, kuwang maning isa kalibo. Di na higitin paigo. Bisa pag-usaon ako. Kaya wala mo ko laing kwarta. Sige na. Sige na. Aron nga madaday niyo sa ospital. Sir. Sige. Salamat kayo, ini. Sige. Layla. Rodi, ang sabi itong nangangahilakpan ka si Lita. Mo, si iyong to kwarta. Uniha, 5,000. Dako na kaayo eh. Nawa pa ganito na kasugod o talong. Basin niyo ba failure. Di na una sila kabayad ayon. iasa man ko no ang 5,000. Ay, na-hospital ag anak daw. Ha? Na-hospital o anak nila. Naunsa ka man, Rodi? Astilan, dapat maging sigurista ta. Dili ta basta-basta mubuhay kwarta ron o wala ka siguruhan. Pero pala may imong gihatang. Batusan. Naunsa ka man? Isa lang kalibo, maigo ba na in taon sa ospital? Ikaw na, check up. Asus, ay, sila ni bahala ato. Sila ni pangitag remedyo kung asa sila makakwarta. Ay, kabalakin ng tao ay. Laing tao na sila. Pero, Rodi, kinabuhi. Importante ang kinabuhi, Rodi, dili ang kwarta. sige lang. Okay na to. Pagkapangita na to sila pamagi. Basta nani. Sige lang ay. Saka na ko sa babaho. Berto! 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 Oh. Unsa man? Unsa balita? Ganun, kumusta namang anak na to? Berto! Okay na ba? Si Junjun? Patay na si Junjun! Pasti lang. Wala si Junjun. Jun, Kung dilito ko na nagkatumahan mo. Si Rudy, buhi pa unta si Junjun. wala na si Junjun, Berto. Kalaway sa Wala na anak. to. Wala na to nasulpan ng iyong kinabuhi. Tungkol sa ito ang kalisod, Berto. Magkabalos na ko. Magkabalos na ko, Anak Rudy. Berto, wala na si Junjun. Wala siya ayaw ka pagkaamo. Wala siya ayaw ka pagkaamo. Layla, Oh, Rudy. luuyan. Luuyan nila Berto no, uga, Rita. Namatay naman itong bata ng ilang gina sa ospital. Unsa? Tinuod ka, Rudy. Bawa lagi, Rudy. nakonsensya yun ako, adi. Rudy, kung gitagan po mo sa isaktong kwarta. Tingnan kung buhi po tong anak nila ni Berto o Lita. Naunsa ka man, Rudy. Na ay kwarta diha. Nga ano wa man mo gipahuwa. Naunta na aman sila trabaho sa ating yuta. Ay, bisa pag-usaon ko na mo sa pagbasol. Kaya na, di na mabalik ang kinabuhi sa bata. Kung lagi pero kung gihatangan pa ni mo. Posible nga madapatan sa mga medisina. Nga gikinahanglan sa bata.
Naunsa ka man, uy. Magkonsensya po ko na yung mag-apil ini. Ay, sige na, uy. Wala tayo mahimo. Agato nila gatapangan sila ron. Rudy, wala kapos na ng pagtabang na mo tulog patay na. Nagbasol ko. Mao kani, ikaw man ko. Imo magpatikba mo kagayas mo kasi-kasing, uy, Rudy. Sigurista na kita kaayo. Tanawa ron siya na hitabo. Ay, pag-ilom na, uy. Diya ka na kayo, maadto ko sa ila. Maadto ko ila, Berto. Lita, Sir Rudy, condolence. maayo, sir. Kaya doon nakapainawang ikatubang din, eh. Lita, Sir, sultihan ta ka, sir. Kung gihatag pa ni mo ang kandidat nga akong gihuam ni mo, tingali buhay pa nga mong anak. Lita. Wa gid na admit ang ilang anak. Taman regod sa emergency room. Gumikan kay na lalangay ba sila sa pagdaan ini. Kay lagi tungod sa kwarta nga ila pagipagita. Kay lagi abalay tambalanan dito sa Bugipuy-an. Dili man mo dawat sa pasyente kung walay down payment. Kuya, nagmahay ko. Nagmahay ko. Nadog akong gihimo. Ang paghikaw ito kanila sa salapi ngay lagi kinahanglan para unta sa kinabuhi sa ilaganan. O gabi ko bagwalay balos ang tanan akong gihimo. Bisan pa man gagibasulan ko na. Apan usa kagabi ini anak ko ya. Ikaw di ini. Agha na hitabo. Layla. Bada ba ka? Bada ka magluya o ka? Bada ba laon ka o kinagluya? Ay, Rudy. Ambot ba? Mag-uwag sa patsakong ko kalingon. Sweet. Siguro naguna-una kapag hapon na itong hitabo sa anak ni Roberto. Wala man ni Rudy. Rudy. Sakit ginawa. Unsa? Sakit ginawa ko ito kan, Rudy. Oh, ano man? Rudy, kasakitan pa. Oh, dali. Dali ito ka sa hospital. Dali mo ka basta. Dali ito ka sa hospital. Kuya, dito nagsugod ang kalbaryo sa kinabuhi sa kong pamilya. O gumikan kay halos kada bulan ang gida sa balay tambalada ng kong asawa na si Layla. Hinay-hinay, ganahurot ang among tigong.
Kuya, tinuod gid ang giingon nga kumubuhat kag dili maayo sa imong isig ka tawo. No sinati ko kausab ug dili maayo sa imong pamilya. Imong magtatampo, Rodi. Mao gid na ang kinabuhis tawo, usahay na sa taas, usahay na sa ubos, sama sa kuan ba? Ligid. Nga kung asa ka na butang, kung naa ka karon sa babaw, pag tuyok ka na, tuwa na pug kas taas. Tuwa na pug kas Sa ubos. ilalom. Tuwa sa ubos. So, mao na nga kinabuhis tawo, usahay naa sa nindot kidagan, usahay naa pod sa kalisdanan.